One, two, three! Ah! Pante! Ah! Hala! Dako kaguyog! Pantat na gyud ni! Hala! Hala ni Leo! Paita ning kinabuhi ah. Kanusa pa man taon ko niya sugton oy. Atong niagi tilapia. Karon pantat na pod. May untag palaron ko ron nga makakuha kog pantat. Kay, eh, Diyos ko ang akong skincare na daot na gyud. Pero kayano nako ni. Kay buhato nako ang tanan para maakuha lang gyud siya. Naa ba kay pantat ani ron? Makakaya ba ka nig pantat ning tagaan eh? Pero sige lang, kaya ra lagi ni. Ah, naanak ko. Unta mo cooperate na ning panahon para mahatag na nako ning pantat sa akong Prince Charming. Naa ba kay pantat aning sapaan ni? Kay paminaw nako sa tunaan raman na. Pero og dili gani ko kakuha dere, dating gawi. Salumon gihapon. Murag mingaw gyud ah. Unsaon man gyud nako ni oy? Kini, may untag na ako'y makuha ning itsahan ni. Hala! Hala! Nanining kubit! Patay! Dako kay ni ba? Kay gahi kayo! One, two, three! Ah! Pante! Abi kog pantat na! Pante ra di ay! Pirti pang lamaa! Ah! Kadamak! Namalas ko aning sa paa da. Murag last chance na gyud ni. Lord, last chance na gyud. Tagayin ako, bahalag isa lang gyud ka pantat para sa akong inigugma. Isa, duha, naana lagi ni, tulo. Hala, dako kaguyog. Pantat na gyud ni. Dili na ni pante. Hala, pirting gahi ah. Basig mabutol ako na ilon. Be, pangusgan be. Wow! Kada ko! Hala! Hala ni Leo! Nadakpan na gud di ka! Hapit ba ko nimo matakasan, ha? Karon, naan ako ihatag niya. Sugto na baka ko niya? Bahalag panty una nakuha. Basta nakakuhag pantat. Salamat Lord. Kay gipagbigyan ko nimo sa akong kahilingan. Bahalag na ni mahong pante. Basta na ay pantat. Goods na. Ako na gyud pinakaswerte nga babae. Kay sugto nako sa akong hinigugma. Kay naa na ko'y pantat. Naa ba ka siya karon diri no? Tan-awon nako be, nagduya na pudron. Tuara akong darling. Oh, kagwapo gyud oy. Murag akong pantat nga nakuha. Gwapo. Surprise! Hi darling. Nara imong request. Pantat. Hoy! Ano nagdala man po kag pante? Ay, panty nako ni para maibog na kanako. Eh, di ko mo dawat anang pantat nimo. Asa pala na gikan? Lakaw dito. Grabe po ka, oy. Di jud ka ani. Gipaningkamutan ba yan jud nako ni? Laina ni mo, oy. Dili man kakabalo mo appreciate sa inaguan sa tao. Pero sige lang, kay bisag ginana ka. Love gyapon ti ka. Taysa, taysa. Ang pantat ibilin. Ay, dara o. Kuwaon raman di ay. Pero feeling nako kay hapit na siya ma-in love nako. In love sa imong naong. Ipakaon ra ako nig iro. Pero sige na lang, sa imuha bitong iro. I love you.